Pa, dili na dito mo kahit kahoy. Ano ko naman yan sa mga kaya dito. Dito yung hospital. Dito yung hospital. Kaya kinugmang mo. Basa lang ko maay. Kira magbasa lang ko. Mo sapatos? Para malabahan ni ba? No choice. Basa ang sapatos. Kay gabaha ang agianan. We are going to visit my niece. Oh. Kay. At tumi sa balay sa akong anak sa ko'y gagaw, silbinis, naku. Kay. Magtukod sila balay. Dayon. Na mo donate. Sa ilang atop. Ngano laging nag sapatos ba is real. Ngano wa gabutas da. Akala ko may baha ani, na di baha. Ang agianan. Gaba dyan ang agianan. Giingnan ko sa kong mama nga magbutas. At ko gabutas. Da. Suffer the consequences. Sapatos-sapatos pa ko. Perting baha di ay. Ingon si Maning ang bago ana kay kuan ko nohoy. Bang. Nabaha. May bako nga magabutas. Gasayaw-sayaw. Ako ane. Basa ang sapatos. Di man ihuga ang tubig kay gikan raman ni sa bukid. Ay! Baha jud siya di ay. Nahinlo na lagi ani. Nahinlo na lagi ani mo. Nahinlo lagi anak mo. Ha? Apil ni? Masaas ang sapatos eh. Dako kasi lagbaon.
Ika gata naman ni Manoy? Dako agad Manoy. Dako. Kamote. Sigulang kamote. Masa kamote hapon? Kamote na. Ganda. Di man ka lami nga kamote na. Ganda na. Di ka dito tabis. Lagot na ka. Wag ko to kanang nay gadaled. Pero kanang unod. Dali amang ka nakakuha na ni Manoy nga bago pa man to gauwan. Yeah. Ganiha. Pero pag undang oh. Umana man to. Puto na kamote na. Hot doon ni Mari kamote. Roy. Puto na lagi. Pag kauman og kamote. Bira na pumunggos. Arang kasi ka Manoy. May lain ka rin yes. Lami din ang kamote Manoy, baligya. Tigulang. Bago na po di mong maisan eh. Hindi ni. Balanghoy ni mo, daghan na kayo. Huwag sa hari ay. Oh, ni kabuti ha? Dili, may tayo mana. Oh, Kara ako kay gikaganda na. unsa ni? Kini five pinggan? Gundi. Lagundi. Ay mama. Tambal na og ano? Tambal ubo. Oh, Nay labi kuan. Be, unsa? tuob. Oh ba? Tuob. Uy, kakit man ni. Grabe, ang tubig na ganiha oy. Patuhod. Asa ana? Oo, gani. Moni ang balay sa akong niece nga iyang ipatukod, so nag-asya og ayuda gikan sa mayor kanang para atop lang sa iyang balay kay wa man siya ikapalit. Kisa ni si First Lady Jane Yap. Hi, welcome to my vlog. Hindi sila. Mao na ni ang scene og kahoy nga hinatag ni Mayor Babayap o gihatot ni sa iyang mga tao. Then after mga pila ka minutes ni visit sa si First Lady Jane Yap pag-ensure nga nahatag yun sa ang tunda ng angay ihatag. Thank you so much, Mayor Babayap and First Lady Jane Yap, sa inyong paatop sa balay sa akong niece. Happy kay sila nga inyong yung gihatagan sa ilang gikinahanglan na atop para dili na magabok ang ilang kahoy nga gituko dito. Thank you so much.
dili na jud tamo kay kahoy. Ang bang ko na yan sa mama. Kaya dito, dito yung hospital. Dito yung hospital. Kaya kinumang. Muni ilang hakuton padong dito sa babaw. Muagi pa atong naay nagbaha nga tubig. Salamat. Thank you for watching.